Nawa ni Ron, wa may panirada bay. Saon man ako niya. Ya. Oy, ay pab. Palihog sa baligya ning mga ligid bi. Uy, baligyan eh. Puno na atong buliga dito, wala kabutang ana. O sige, baligyan eh. Yo ni tirada ana kabalo na ka sa presyo. Sige, baligyan sa ako dito. Dugay na ka sa dagat, uk ng gihapon. Naya ko ani. May porsyento na ako. Matik na komisyon ni mo siya. Sige, salamat eh. Nanti kinana ko itirada ron. Salamat Tamsa, baligyan sa ako ni. Pagdali ha. Kita panirada ron, kwarta-kwarta na bunta. Oh, ligid mo da, ligid. Na po ni si William mo, mang-scam na po ni ba? Sus, dagway ni William mo, mangilad ud kayo. Di na juga paatik ani. Jo. Baligyan ko Jo, baligyan ligid Jo. Sus, ano ko katika na William? Hindi ka na legit na ko negosyo. Negosyong dili mo? Buka mo na yung gusigod pero gisugur ka paploy na mo giporsentuhan ni mahalin. Di kong palit na. Kay kabalo ko si mo atikon jugay ka. Aw dili Jo, oy tinanood naman ko adyo kay negosyo kwarta-kwarta man ko ah. Ay sus, maputi na lang uwak William. Di na juga mo tuon nimo. Oo, nang gud sa ko adyo. Ano man ko ah? Baligyan ni boss. Oo boss, baligyan. Kita ba ang gi-display nako diri ah? Ay, tama-tama boss, nangita jud ligid ba? Ay boss, ayaw na lang jud ang testing boss. Ha? Manong di man ako ni-testingan? Jo, lakaw lago dito Jo. Kay di man gyud yung palito na kong ligid. Boss, pahinomdom ra niya ko isip amigo ta. Nah, ay paminaw na boss. Baitan na yung ligid boss oh. Nah, gidawat pa jud. Pila mo po ni boss? Murag gilis-gilis naman po ni. Aw kanin tulo boss, tag 150 ra ni, tag 50 ang isa. Uy, beratuwar di ani ni. Timing jud kay ko ba? Masipag tag-G sang sana, di jud ako napaliton. Ay boss, ay tuwa na boss, kay nandaot na sa kuha. Ay, storya ay. Palito na ako ni boss eh. Kinahanglan din ako mailisan ng ligid ba kay paska nang ilisa. Bayad boss. So, bayad ko. Bayad ni. Nini boss, kalibo. Aw kanang boss, balik lang ko kay pasinsilan sana ko mo kusisilyo gud. Na, good luck na lang sa imuha boss. Na boss, ako sa ni pasinsilan boss ha, 150 ra mo kuha ni. Sige, pagdali po kay magpailis mo og ligid ha. Paps. Oh. Dra, halin nimo eskalibo. Ayo jugay ka ba? Okay, akong komisyon ana Paps. Komisyon? Oh. May lain, na piso. Piso. Nga boss, saan ta man 5 ka oras sa Manila bay? Lagi? Dugaya po kay mo balik ato eh. Among kambyo ba? Ingnan bitaw ka nga ayaw palita. Pag 50 lagi, 50 man ang isa. Ay sus, okay ra mo guni sa kuwagod. Pero ang kabalak-ala ko kung gibayad 1,000, wa pa sa nauli ang kambyo. Tagam.